DXDC Radyoman Report. Walay direktang threat ang Davao Region ang nagpabiling kining generally peaceful. Sigon ni Police Major Kathleen De La Rey, Police Regional Office 11 spokesperson, walay na monitor nga hulga sa mga terorista o pagpangatake dinhi sa Davao Region. Gitataw ni ini, nagpabiling on the top of the situation ang kapulisan sa rehiyon sa ongoing investigation sa explosion incident din target sa mga suspect si Attorney Alberto Magulta. Unang giklaro sa PNP nga dili kini terroristic attack apan personal grudge may kalabutan sa gihawirang kaso sa abogado nga land dispute gawas sa Davao Region. Whole Davao Region, there is no direct threat for any terroristic attack, but we are not lowering our guards against that. Intensify gihapon na to ang mga intelligence monitoring through the different intelligence body na nagalihok sa Davao Region. Wala giubos sa kapulisan ang taas nga alerto ug gipalig-on ang intelligence monitoring uban ang mga counterparts sa AFP, intelligence community ug mga law enforcement units. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.